Maayong adlaw mga kabisdak. So laing sugilano na usab ang atong madungog karon sa kun ako ang pasultihon. Ang atong magtatampo sa babae nagngalan og Saling. So nagduda siya sa iyang bana kay manoroy og puto kutsinta iniguli iwa na may kwarta. So iyang gisundan og iyang nadiskubre. Nakadiskubre de iyang bana og sabungan. So ining mahalin ang iyang tinda adto ra pod mahurot sa sabungan. So baniko ninyo sa pagpaminaw sa maong sugilanon. So kung kinsa pa to wala pa makasubscribe sa akong YouTube channel, pali ko subscribe. Click pod sa notification bell para updated mo sa matag upload nako. So dili na to ilangan ato nang isunod ang maong drama kun ako ang pasultihon. Kun ako ang pasultihon. Kun ako'y pasultihon, ako moingon. Nga kun adunay aso, adunagoy kayo. Maong ayaw pagpaduol sa baga, aron dili ka musiga. Kung ako sa pasultihon, ako sa buingon, nga ang pagpakasa tawhanon ug ang pagpasaylo balaanon. To err is human, to forgive divine. Sa linatin pa, to irot is to humanot, and to forgivot is to divinot. Kun ako ang pasultihon, tulumanon nga mohatag og gamayng bidlisyo sa kahayag sa nagkaguliyang mong huna-huna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga muhamok sa kinabuhi sa tao. Kun ako ang pasultihon. Hi! Hello mga kasama! Kiniga po ninyo Kuya Joel Bensi, kauban sa kong partner Randy Tayad. Pangumusta ka ninyong tanan? O sa tanong mga kiksunan mga kasama, awhagong ko kamo nga magamit yun sa mga produkto sa SID Marketing Incorporated. Sama sa SID Liniment Oil, SID Panyawan Coffee Mix, SID Celebrity Beauty Soap, SID Celebrity Kojic Soap o Kugon Herbal Capsule. Mga produkto kini sa SID Marketing Incorporated. Bueno, mga higala mga kasama, ang atong magtatampo karon pinadaso sa kababae nga nagpatago lang sa ngan nga Saling. Kini gibuhatag duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kay galaan, ang atong magtatampo si Saling. Usa ka tindero og puto kutsinta nga akong bana. Bisan daw ngay ra kay ginansya apan makasapar-sapar gyud taon sa among panginabuhi. Ug kun nganong na problema ko ani, ingon magud ini ang mga paghitabo. Put your head on my shoulder. Hold me in your arms, baby. Squeeze me oh so tight. Show me that you love me too. Put your lips next to mine, yeah. Sampay gid Just siya. kiss me once, Oh, nindot. baby. Mao na diha. Just a kiss goodnight, Baby. you and I will fall in love. Nindot. Nindot. Nindot to. Mga nagay ka manginguan sa akong kanta, no? Siya lagi. Ay, noon sa na Ang siya. sama ito yun mo. Nga nang... Nakaw na ko, ha? Nag-trip Nakapatos pa na ka. kas kumbaon taon, ha? Ayaw man na. Nasudad ako si mong bag. Sa isudan taon ako, ipabaw ni mo na ako. Siyempre, imong favorite. Ang buwad nga tabaghak. Tabagak, ligid tabagak. Ha? Tabagak na Aw, siya. tabagak man eh. Sige, tabagak. Buwad nga tabagak, dili tabaghak. Okay, sige. Sige, lagi. Ibuong lang tada. Nung naibuan nga tabagak. Ay, daw, pasensya na gid ka. Unsaon nga lechon maguto akong ipabaw ni mo, buwad. Lechon? O, iba ko to ipabaw ni mo ba, lechon? Anong naunta naman tao na? Aw, naunta gyud kay unsaon kutob ra man ta sa sulti, wa man ta ikapalit. Ay, sadi lang, day. Inipaulay na ko. Mahurot galing na akong puto. Ha? Puto. Puto lagi. Puto ko sinta. Ha? Kaya palito naman ang dato ang akong puto. Ha? Ako ni Peligya. Mahulot galing. Palit na lechon. Hala, jong koy pila ra man entay ginansyahon ni mo ana. Uy, ug kun imo nang ipalit og lechon, ugma unsa man magpatis na nato sudan ani, patis na lang. Bitaw sa no. Sige lang, day. Pagkajakpat ta, ha? Basta maning kamo tagi ko, day. Ha? Maduol ra sultir na to. May lagi unta jong koy, pero ambot lang kanus pa ka nang surtihan lang imong giingon. Ay, sige lang, day. Pasensya lang. Antos lang yun ta. Unsaon nga, wa mo yung taon ni kurso taon na human imo ba na taon? Ay, ako biya taon, pangandoy yun to. Mahuruhay din atong pagpuyo taon. Maunay pangandoy na ako taon niya.
Saon nga, pangandoy naman ko kutom. Awang ko kaputog nga binandol nga kwarta nga badato ko. Magkwartahan ko sama sa akong tatay. Okay na kayo? Kwartahan na timong tatay. Dili, mo siya na ipangandoy, magkwartahan siya. Karaan na eh. Lakaw na ka kay motiwas kog tug, sige na. Ang tukag balik noon so Ay, guys. Paghay dito. Ay, bye. Basta ini ko ako, ha? Magbaboy ta. So, sige lagsulti. Kistas baktin da. Sabi na, bakti na ni Mas ka. But-buton Sige, siya kang dako diyong ko yun. Ay, di ka buto. Baboy lagi na. Gahapon na, niingon ka nga magbaboy tayo di kagabi eh. Unsa may gisuwat ako dito sa gabi. Sige, suwat ba? Unsa may gisuwat ako, si Charon, di ba? Ang gisuwat to, chicharon. Ang gisuwat eh. Kapoy ba ni mo? Sa kaniswila ka? Kagisuwat ni mo? Ato gisuwat na yung Chicharon lagi! O lagi, si Charon. Di, baboy gyapon. Mao gani. Pero hilom na lang, oy. Ay, gahalhal ka lang. Ipanghambog tong imong gidagabi ing chicharong baboy. Mao to'y panghambog nimo nga perting hupasa. Porbida. Inikingkib nimo murarag kagit-kit og kuan mo tagakit-kit og dila sa sapatos. Bisag unsa pa na, pero natuman na itong gisaad. Ang akong gisaad mo nga, magbaboy ta. Baboy gyapon. Okay, Dort ba ni mo? Lakaw na paninda na. Poto! Kutsinta! Poto! Kutsinta! Poto ba niya? Poto! Poto! Nay! Oh! Nay, ano sana? Kuaday! Ang sana, nay? Poto kutsinta day. Puto. Oh, puto. Utsinta? Ha? Puto kutsinta. Lumalagod. Puto kutsinta. Dili tag kutsinta. Aw. Daan pala Pila? jud ko. Pilay mo day. Wa na oy. Nangutana ra gani ko. Og puto kutsinta Puto pagid kutsinta. na. Yes, puto kutsinta ni day. Pilay mo day. Dili lagi ko mapalit. Nya ano na wag magka... Waman ko manawag. Oh! Kara may mituol. Nya ka mo tanam lagi ka. Aw. Kana nangutana ra ko. Pero wa ko moingon nga mopalit ko. Nga naman dag utana. Pagbida. Mopalit di ay. Sus, di pa kang gwapa bata ka. Paakol ko ng dunggan mo. Di anak oy! Tagpila di ay na. Di, lagi ni tag J's. Depende pilayin mo. Dahil tag J's, dahil tag 20. Di ni tag Lagi ko 80. mapalit, di ko mapalit. Nga anong sige ka butana diha? Huwag mangutana di ay. Sunod. Palit di. Ay, ay nangutana sunod ha. Kung di ka palit, ay pagutana. Sunod siya, Noy. Ayaw dool kung mangutana lang. Huwat og moingon nga mapalit ko. Pataka melang ka, uy. Nahak na tayo. Di, kaniliwating kadahan ay. Di ka liwat ha? Lay man na mangutana. Kung mapalit ba? Mapalit gani ka. Moingon dyan ka. Papalit ako. Tagpila man na. Porbida. Inaanak na. Nong, tagpila na nong. Di na ibaligya. Usap ni nani mo. Gisoro na ako. Pero di na ibaligya. Ako ka di. Ay, kainit sa panahon. Padali ko ni mong napalit, Jungkoy. Nahulot ang tinda ni mong puto kutsinta? Mga gibisit ko ng adlaw ay. Nga naman. Naamoy bata ng utana tagpila ko nga. Di ba na palit? Nga naman. Wa man siya moingon nga mapalit siya. Utana rin ko siya. Ay, unsa na yung problema, anak Jungkoy? Anak magin ng mga tao, may katungod man ang mangutana. O lagi doon na lagi. Pero di lang tataon sila mga utana. O di silang palit. Hasol-hasol. Ito bataa. So, bada Jungkoy, uy, kanya hayrang wag yung kahalini kay init pirmi imo. Oh, natural. Init yun ako. Oh, kapoy mo ganun sige patagpas ang taon niya. Sudlandas kutsinta. Aw, sa puto niya. Init mag yung gayo. Niya, ingnulatana. Nga di sila palit. Katarungan mo, bali. Oh, Uy, kay buot, uy. bida. Katong yung bata mo yung buot. Dili ako. Sabi ay, Oh, bitaw. Ha? Basta mga utana, gali. Bapalit yun na. mao ba? Nahala. Ha? Asa na pitayala? Nga naman, mupalit ka? Ah, naraglit ha? O, mao na di, ha? Ikaw rabi tayo gaingan ko mangutana, kinahalang mo palit, gyod. Porbida. Di ba na buto kutsinta? Pagkakidort pini mo eh. Ha? Ingon ini kainit ang usa kong bana. Ako na lang sang gisabot kay lagi gikapoy good. Unya. Dong, dera imong baon ha. Nanasan tubig na si imong bag. Sige na. Nyari na ko. Asa ko napita maligya, no? Nga naman, mupalit ka? Naraglit. Mao na di ha. Di ko mo kay mangutana, mupalit na lang yun. Mo na ibutang pirmis imong uha aron dili ka ma-high blood, okay? Sige na, ari na ko. Hakbihan niyo eh.
Init ba yan? Poto! Kuchinta. Poto! Kuchinta. Poto boss! Poto boss! Poto boss! Palit ako, be. Palit ako. Kanina mo klaro din palita. Pilay mo, boss! Balik sa gatos lang. Tunga lang, ha? Okay, boss. Balik sa gatos, no? Sige. Kini basing, ano, dagham na tao diya? Buwangan na dia, buwangan. Mo ba? Mo di dagham tao? Diara basing, balik sa gatos da. Abin mo, adir ka tambay dire. Kay may dagang mamalit ni. Wama kayo tindahan ko din eh. Muna sampay ka dire. Mau ba? Forbida, no? Sige. Andi ko standby din eh. Awa, ini tao din panggawasan na ron. Hurutul tindahan mo. Mau ba basing? Ha? Pero tao no. Kay na pa may usa ka sultada. Basta hurut lagi na. Day, pagdutong sudan de ha. Dara ha. Ano naman? Dakong sudan Imo favorite. Day, nasa na paborito ni mo. Di paborito imo lagi di paborito no. Tom na sudan na. Hum. Ha? Humbag baboy. Parawa, gini mo sa. Samantao na siya, oy. Ngano ba di ay, ha? Ato usok adlaw, 40 mo sukuha nga, sarong taon ako gipalitaon para nimo. Karon day mamon, ha? Karon, dayon na ginong baboy. Mamon, humba. Nganong karon pa man sagta anak mo palit, nga karon di ba wala namang kus doktor anak. Ngano ba? Nagpabipi ko dito ganina sentro. Taas kaya akong dugo. Mong giingnan ko sa doktor nga bawal ang baboy. Umbaw ba? Ako likaw na ni ron. Ningon di ko nga dili ko mukaon anak. High blood man ka. High blood bitaw ko. Pero dili ni makapatay na kong babuya, oy. Kaya may nakikigutom ko, ang bina. Day, ang high blood tao ni Tuo man ka, ay, di bitaw ni Pirmi. Sige, sa ato pa. Dili permi. Okay ra, sige. Basta kayo, dili lang kada adlaw. Sige. Oy, kaon diha. Bantay bitong unsa ka. Ay, kabala ka, Jungkoy, o katakihon ko, naamang ka. Ano? Unsay naama ko? Unsay buti mo pasabutan na? Nga, og ikaw atakihon, ako mo mabatay? Dili, ay, hangga, bay, gunahuna mo. Ingon mo ko ka nga. Okay ra atakihon ko, naama ka. Okay na lagi, kay naamang ka nga may makatabang nako. Dili ako mo'y mamatay. Dili ako? Dili ikaw ang mamatay. Wala, binangkog ako. Hangga, gisnaong ni mo eh. Pwede sa di ay na. Nga atakihon niya. Atakihon ko niya, ikaw ang mamatay. Pwede di na. Uy, abo silingan sa una. Iyang asawa ang nabatay. Anya? Siya mo iglubong. Kid. Kusog kayong halin sa kong bana sa iyang puto kutsinta ni mga nangaging mga buwan, pero karong mga simanaha ug hangtod karon, pirmiming lugi. Jungkoy, luya man, lugi na sad. Day. Onya? Buhay sa ko. Roy kapoy mo ko. Sige, diha na ka. Tari sa kwarto. Kuyawa na murag pirmi naman eh. Pero mga pila lang kaadlaw no, pirmi siyang lugi. Gamay na laghalin. Ang pangutana, og hinay ang iyang paninda sa puto kutsinta, nganong wa man lagi sobra ang nahabilin. Lain na nida. Murag dunay mga tilimadon nga dili maayo. Baya no? Pero imposible man sag magbinuang niya akong bana. Uy, kay sukad man sukad. Wa man gini makasuway og pamabay. Ug labaw na sa tingali sa panglaki. Pero ang pangutana, anong pirmi ning hinay iyang baligya? Pero, way sobra. Asa di ay? Ay ko ina iyang gipanghatag. Oh, come on! Nagduda na ko sa mga lihok sa kumbana kung unsa gyud mga binuang nga gihimo ani. Nagduda ko nga duna ni gihimo gyud mga binuang. Mao nga ako lang gyud gipanid-an. Hangtod no sa kay gayon ana, ako siya gisundan kung asa siya paingon, asa siya magpunduhan. Day, ito na ko. Nanakong baon? Di ana, nasi mong bag. Kinida. Sige, day. Bye! Bye-bye! Awa ninyo. Awa. Malipayon pa kaayo nga nilakaw. Inig uli. Adto magbingoy-minghoy. Unya mo ingon nga hinay kay ang halin. Makapaduda na gyud ni. Karon ka lang yung kuya ka. Sundan ti kabi. Huwag ikalibutas jugod gisundan ako siya ay. Asa kaning panuhak pa ingon? Nilikos may iskina. Saan ang lugar diha? Sundan lang gid nako bi.
Di siya makaila ni akong takuban. May binuang gani karong jung kuya kang buhaton. Ibtan tagyo kas imong tumoy. Ang ganang lugar, uy. Kadaghan mang tao. Ay, mauti, ay. Mga nagdag, mga manok. Buwangan nila kita. Dagan na lagi na malit. Kanahan, Miss Junko, eh. Ako at nandi. Nakita na ko nga daghan gyud kay nga malit, unya nahurot na tingali iyang baligya. Ang sudlanan siyang puto kutsinta gibutang mas dapling. Unya ni Sojas buwangan, mong nagduda ko. Pag ulit niyas bay. Oh, nauli na day ka Jungko ay? O, day. Puya, oy. Unya, kumusta man imong pagpanindag kuan? Puto kutsinta, kusog ang halindong. Day, saling. Hinay man kaayo. Muundang na lang tingali ko paninda, day. Unsa? Uy nga man. Hinay kayo, Kansita, init kayo. Sige, day. Mo-relax ako. Apoy kayo ko. Pagkakuning ka nang dako. Hinay kaayo nga nakita magata kang gitapukan kag maayos mga tao kay namalit. Unya dali kay nahurot yang tinda. Pero ngano din ni Sujas buwangan. Unya karon pa na uli. Ay, sayo man ta nahurot ang iyang tinda. Kadit bitan-aw na kong sudlan na niya bi. Wa na gyud sud. Come on, ya words ra. Asa tong kanahan? Di ka ni kamutok as tinuod, malintian dyan ka na kung kuya ka. Tagsaray sipyat ani akong kumo, basta maigo, siguradong mukmo! May kinagmata ka na. Unsa man gyud? Sulti ko na kung tinuod yung koy. Nahurot imong tindang puto ko tsintawa. Kung nalipong, day. Lipong ka. Makalipong ning hinay king palito, Unya asa man tinda? Wa man lagi halin. Day. Tugas tinuod. Tugas tinuod sa mga nakapugong pa ko sa kung kaugalingon yung kuya ka. Day. Asang halin? Tugan! Day. Wa na gyud siya kalotsan pa, kay ako man siyang gisultihan nga ako siyang gisundan ug nakita na akong gitapukan gyud siya maayos mga customer. Unya pagkahurot, miso dito sa buwangan. Kay maodi ay nga moingon siyang hinay, kay ang hali na pili des buwangan. Kay ni apil di ay ang tuntog panugal. Pero tigin akong sukua, uy, ako siyang palayason pero ang kanahan nagluhod-luhod. Pero ang ako, ug mubalik gihapon siya niyang bisyo nga pagpanugal, unsaon ko ni siya? Unsa akong buhaton ini akong bana? Unsa man og kamo ang pasulkihon? Saling. Ate Pres! Lawa? Si Inday saling Ate Pres. Saling. Kanis saling Ate Pres. Problema tao siya niyang bana kay may kay matik nasipya sa niyang bana na ambot sa kahigayunan siguro ni Ate Pres nga manduroy siya kutsinta imbis wa siya katultol anang dapita ng buwangan nakaka-timing man nga na ni palit niya nga murag hikantos buwangan kinutana siya unsa na diha sir siya na diha buwangan na din ha mao na nga Pagstampay diri. ari standby kay hurot yun na imuhang pagkaon diha aw kanang baligya nga kutsinta ay standby siya dito Ate Pres tinuod hurot karon na muram siya kanang naganahan hinuon nga nagsugal-sugal na siya anang manok Ate Pres pero meron nakadaog siya kay inaana gyud sugal padag-on magyud ka pero pag mga nilahutay Ate Pres sige siya kapildi mao na iniguli ni Ate Pres wa taon siya mada gisundan siya asawa kay maingom na siya kapuya de init kayo ay halin gisundan siya asawa naa dito karon inigurot siya ang baligya musod siya sa buwangan di natural nga mahurot yang halin kay madugal gyud siya pero nahibaw-an gyud siya asawa nga madugal iyang bada mao ni nga unsaon ko nung taon niya taon nga napildi din sa buwangan kay hapit badug ay kay sige nagbiapil nagsugal pero ti suko taon ako siyang palayas di gyud siya mulayas sa Tepres nagluhod-luhod taon pero ako siya mubalik lang gyapon siya siyang bisyo panugal dili kuan lang nilay kadang pasayloan na kay katuyahan murag tintal ra man to ya gagara man to ya murag pasabta lang siya nga di gyud maayo di ba Ate Pres Mao na. Basitig makadaog. ay sige siya kapildi sa may dagdaang mga manok di nanik kay mga bugbog tiil pero nanig na baro kay makakuan dayon makatari unya
Lahi man ang kagnani nga mga manok. Kay bisag mubog tuil. Makapitso pa man yun. Oh, masuso man ang kontra. Mabuko-buko. Anya. Ay, taga na siya kapusta. Pero, dahil saling, ingnalang na mo ba na, dahil nga, ayaw lang tao ng sugal-sugal. Uy, kay, lisod, lisod. Sahi, suwa, ragil tag sitsaron. May tag sitsaron nga baboy, kanang lignin nga sitsaron, nga nastabuan, kanang bisaya nga sitsaron. Oo, nga lisod kayo. Bam, unsa ko no, imuhang mayaw-yaw diya, bam. Kani akong basahon, medyo murag maingon sila nga murag layo ras tinuod. Layo ra. Kung imong karon, mahitakdo gihapon, no? Ano man, bam? Unsa man Dili dahil? sa excuse me. Wari ko dili sa mga buhat sa Apostoles. Kapitulo 24, versikulo 15 ngadto sa unahan. Sama kanila, naglaom ako sa Dios nga iyang banhawon ang mga tanang mga patay, Ha? maayo o dautan. Busa kadunay kong gipaningkamutan ang pagbaton og malinis nga tanlag at tubangan sa Dios og sa mga tao. Ako din ibasa tungod kay kung dili nimo matambagan o mahilot sad ang binuhatan o kinaya si mong bana, ang imong tanlag musukmat nimong unay. Sino na? Sukbat yun. Maingon imong tanlag nga usa ba ko'y nabuhat isip asawa nga ni sa hala na sa laag mo ni akong bana. Tulisukon sa kasi imong tanlag. Kung dili guni mo mahilot ang binuhatan si mong bana sa pagkakaron. Tungod kay, ang pagpaninda mong good o sa ting, Dili ka na kutsinta. Ang pagpaninda sa puto kutsinta, kung imong tanawon ka ng mga tao magbaklay na, ibang gikat pas tulido, gikat pas pinamungahan. Bukan kayo ng ilang gamay nga kanang ilang balde nga stainless na Bugat ay. bukan ta oy. Unya ini ko man ihurot lang ni mong sugal. Sino? Dili. Oo, ang imong kakapoy is paglakaw, pagbaklay init ug uwan. Unya maura ni kinahanglan nga iyahang kagbudlay ingnon tangpunga ang iyang pagpatuog usingon sa pagpanarbaho adunay nindot nga kapaingnan sa halin sa iyang mga paghago sa iyang pagsakripisyo pagbaklay pagpanirang putso kutsinta kay wala na matinta lang sa pagsugal pay pud lagi makadaog permi ug ang pildi mo panalitag ang pildi mo may pilian oh Pero sultiya di ka bam kana biyang pambunindag mga inana bam dagko na sila ginansya oy. mao lagi Dagko na sila ginansya. Pare-dido lang daan. Pare-dido nako. Butan iyang kuan iyang mga anak gipa-eskwela gyud ni anak iyang pagpanindag inana. Nya Mayo gyud kay gawi. Pero buyag lang ha sa pare-dido kay mangyud sa di sa giduno na bisyoso pud kanang di sa sugarol. mao lagi ingon ana ron nga hagot ay kapag panene matintal kag sugal ay mong halin usa ka pagpamilok wani dayon may lagi perming daog. So kung imong naon kung imong palandungon pagtidyo ko po yan mo nga naara ni mo ikaw may asawa ikaw may nabilin sa bahay imo sa panumduman nga imong kakapoy ang imong kabudlay taon sa pagbaklay may lang na kay suki kay diretso na ni mo deliver dito ang adawa di na kamulakaw di na kamsigsinggit sa tada Mao na ka pare-dido bam kanang na siya suki dito deliver na. na lang Muuli na ko na siya mga alas 9, alas 10 uli na siya. Hurot gyud siya. maayon na kayo ingon na imo pang isuroy imo pang i-round asa ka dapit ini ko man mahurot lang sa sugal kung kita mga asawa ini gabot atong bana way halin nahurot sa sugal kapoy ang lawas diretso higda wala siya panahon na tong mga asawa ano Salamat po pala ito dalawa na Kung ako ang Puzzle Tihon.